Guys, masong adlaw na tang tanan guys. Another day, another vlog na pod. So karon is November 21. Magkuha Miss Baktin. Lutas na ro Baktin guys. Muna rong kuhaon. Oh, unika masunod. Unika kami. Kaming duas unika makuha guys. Gaan mo to kay mga Baktin ra. Damig sa ako. Do ka buok kay duha man sila ka buok. Okay. Mas nag-ready na mig sako duha ka buok. So, nakabakting tangkuan ron guys. Karon man nagiingan dito sa gijas. Butakaw, mukha ka nagit sa mga mutakaw ba? Dito sa mga baktin. So, mo nang kuhaan karon duha ka buok. Wat sa kong unika dari karidyo. Nailis pa. Init na guys. How's Elia? Tug na. Tug mas kim-kim. Bantay, Papa Gabriel say bantay. Masidlan na tatang kulungan guys to ah. Sidlan na ron. Ha? Sakit sa guys, grabing inita. Grabing inita ni buka dag init ron. Madalas Papa Gabriel kaya ka manghuga na mang nilabhan na ah. Dabong ni buka dag init. Okay, masang kuhaan guys kay tingkuha na rong pizza ha, 21. So kanay guys, ma-upload din na maugma pa, 22. So na may guys, daming sidlan sa mga baktin niya. Kaya pa kanina mong pamitbitin, rugaan na mong pagbaktin guys. No? Sabakon. Sabakon. Pagsabakon na lamang ko na may sunik ha guys. Das kitiwa tangi pauban. Ito, ang paabugos mga baktin. Banay minenjo guys, magkuha tag baktin karon. We go there. Over there. Nice karon ag weather guys kana abog kada kinit. Pero sa gabi tugnaw. Tugnaw dai no gabi eh. Tugnaw gabi guys, no adlaw init. Tingnan ko ang gabi gazamo. Banta guys, watag baktin. Militag ka ng lamiin. Kami glawas ba? Masak na po guys. Kami ada na manawo. Baki dai. Guys, manawo mi na tug baki. Guys, baki terus masakan. Lebih mana guys, lebih nak kanang inlo na bitaw kanang tinapel na daan, ay di na makanlong pagtawag kaninga na bitaw. Pero na, yan guys, lebih na panuan kada dagang baki. Sa makan diag patak-patak. Patak mo na guys, lebih kasi duban. Manay mong plaza guys, dere sa Alicia, kaso pa may Christmas lights. Paka-recover. So, nato ta guys, nato tagi dyan sa Baktin. Alright. Na ba kayo tao? Dani. Hala, na ba kayo tao? Na kayo tao guys, kaya na may open man. Okay. Ayo! So, magkuha Miss Baktinis. What's up, Rizal? Sige. Kuha pa ko mo na rin. Kung makairo na na. Ay, may pa. Guys, maghuwat sa may dari karizat kay kuhaan pa ag baktin. Daram maghuwat. Wala na daron tayo guys sa tanaw kita nagatang baktin. I know. Atong hinganla na. Unsa tay mga ngaday? Ni uwan. Uwan ron. Hala. Naligs. Ano ba ron uwan? Uwan siguro. Hala ginuko gamang nilabhan madulo man tumang kabatay tus Gabriel dadto bunag kag uwan sila minuko. Kita na natin ron nagatang mga baktin guys. Hala, magabot na sila ron. Doon may mga baktin ting-ting sa lugo. Na guys, dara dari aga mong municipal ya at bangra. Na guys, view na ka doon si Zadias sa tong tuiga ha. 2020 masaw to katong apay bagjo guys. Arang ka view na ning among municipal karang kaantag man na nakadug butangan ng mga lights. May naka-dag view ni sa kay antag siya. Ano ba? So karon pa di lights. Kamot kanu sa nang butangan. Kalau makasuroy tariha guys na. Asa kay dili ka makitaan. Ana. Guys, Miss Dik-dik. Sa kinanan ito sa nahibangan na nandiyan ikabot sa bahay. Guys, sila ka Agusa, anak pa to December makuha.
Ang uwahin na nga butangan sa kay Mario. Karing duha. Laghang-hang. Init-init paligin ta. Ini paling taon. Pagdiri kay ama nakabuhian ron sa bahay. Mana sa kulang ni guys kung sa isang tuwa. Sa brand mo. Ana? Ano kay? Dali no no, dala no para kahimos. Ang may ipon. Para ipaksa. Hindi kayo sa inyo. Nitik. Bedik-dik. Gamay. Ay, hanggang saan man nagpapakit ay. Tara guys, sa kabulo. Ah. Baka ko. Pwede na TV, no? Buwan eh. Filmik ko. Pwede naman sila giusag tuwa. Kini, starter nga bilig na. Ito na. Filmik ko. Starter na ni. Oh, starter ka Ganda ni. ni. I-booster sa. Halagi mo sa naman ni. Dugdagan tay. Dagulag. Hindi, kanang saan man saan man ay nagtuwa nila ha? Eh, gidryer naman nila. Dahil kay dry man magtuwa. Naman sila pwede na maika-isa naman yan. Saan? Lo, yan ko. Baboy, nga nila. Lahi-lahi ang brand. Ay, Ang brand na sa tuwa. pwede na isa mo. Isa na sila, booster o. Pilmi ko. Booster. Filmik ko. Ito. Booster na ito kuhan, bilig. Pwede, hindi. Basig makigit ba? Ala, filmi ko sila. Filmi ko sa kayo din. May starter na ni. Starter. Ang karing sa kung baylo na naman ta. Ay, dami. Dito lang mo ni. Wala guys, kwarta na. Salamat ka do. Salamat po. Alam, madapa ka nila mo. Liukan mag-isa. Yan ang pangan. Awet ka. Bayaw. At ang gunitan ka ng managan. Ano ako? Magoko Diyos kasada. Starter nga din mo. Nagare. Booster nga pilmi ko. Hindi, maglayla. Isa ka tayo sumungan. Ito ang laman. Kaya ni kaon naman ito sa ipilmik ko sa laman. Hindi ko sa nisida. Kaya basig ma. Kuan ba sa Bigla. ito. Naroon sa ako, bayan ka. Dahil alam ko na meron ha. Pidlan ko. Masidlan na guma. Di sa mo rin. Imo ning manghod. Day. Hindi na guys. Sagatang baktinis. Kumana guys. Salamat kaso. So, umubutang mo guys, daray daghan mo palit pod mo na daghan nilang baktin. Daray ilang bayad sa munisipyo di ah. Money down. Money down kasi way utang kay wala may utang rong baktin. Tara na. Giday. Atang gunitan. Ni guys. Ay, Matu. Matu. Pastilan. Dali raman kay deur raman pod. Deur raman ka ago. A few moments later. Abot na mi guys, grabing mga lihok kang mga kagwang isikat-sikar ang tiil. Sakita. Yan na. Yan na guys, karang isa brand na ng isa pa kay filmi ko. Lahig brand na gidang tuwa. Ha? Di ko nang sa kuno kay booster pa ning isa kari. Kani ra ba lihok ka karing gamatoy guys. Grabe jeng lihok ka biyag. Dai no. Para sakita ka matil isikat-sikaran. Nang humot na nag oo na buti ni. Go, ko na putla na raman na. Okay. Alright. Da. Sana guys, abot na katang mga baktin. Woo! Dua ka buok baktin guys. Yan na. Yehe. Kana isa pa kay dako. Ang kare kay gamay lihukan. Dali. Ang dadali guys sa tayong baktin ni. Ha? Ubig. Day? Tama na ni Kundi. Isa. Hi, dako sa di dako. Welcome sa atong bahay. Dena guys. Hala, nangabot na gajud taon. Agarang gamatoy arang lihi ka kaajo buyag. Karang isa ni Dako. Starter na sa guys, kana starter.
dry feeds sa Bimig. So kare sa kuan pa niya. Tong brand sa to niya, Pilmico, booster pa niya kay bag-o pa niya guys kini niya, gamatoy. Kare dako sa. Hello, welcome. Di sa mo pwede maligo pila ka days kay bawal pa na nilubog na. Adto san ligo pa kay kan ba init. Pwede sa lagi kon naliguon. Larang kahimus. Na, nagpakog na. Awa lagi. Awa nagpakog na. Pwede na guys, agatang baktin. Abot na gazud. Agi sa anak patos December guys. May isa ka baktin. Ana, gawa ka buok. Larang kahimus kaso guys. So guys, mato sa mis merkado kay palit mig tuwa nila. Palit mig tuwas duha ka baktin. Guys, mapalit sa mig tuwa ka ridyo. Karon na atay tuwas tang mga baktin. May mas ka dai, limahong tay gamang tiil. Kisikat-sikaran gus baktin. Kagwang ni baktina ni. Sagwila man at least safety nga ning abot darhi. Grabe ka dyan taon naman nil kuan. Pinagumpugang sa motor. Mato sa mis merkado ka ridyo guys, kung palit mig tuwa. Magdatag kuan, ikubag day na. Dami ikubag sila sa mong tuwa. So, ito sa Miss Mercado guys. Palit sa amig tuwas mga baktin. Pero na ipakain natin. Palit doon may kuhan. Snack. Okay. Kung ata nga, may snackin. Go! A few moments later. Buta may guys. Dana Miss Bay. Na nakapalit na may tuwa diya. Ngayon ay formas isa guys. Sa booster. Ato na katong isa ka baktin. Baboy ato, mama. Na ako nang baboy do ka buok. Naday baktin no, do ka buok. Katawas Inday sa baktin guys diyan. Katawas Ilia sa baktin. Ano naman himus? Himus? Himus man, ano guys? Naglingkod. Naglingkod ko no guys. Mo na booster sa Pilmico kani guys. Kato ni isa ka baktin. So masagang i-booster. Diyan karing isa. Wala to na starter. O karang isa guys, starter. Mo tuwa datos isa pod katong dako-dako. Nagkari mo niya katong datos gamatoy. Gamatoy nga lihukan. Gamay-gamay nga lihukan sa panikad. So wala ko ka video dito sa merkado guys, kay na busy naman taon ni nagbakla grabe man gasig inita marang ibili na gamang motor datos crossing kay nay nagsiguan. Anakop dadto. Delikado. So diyan na guys, nakuha na kasi gamang baktin. Thank you Lord. Kasang lilian dato katong baktin guys. At least diyan nagilang tuwa. Tapos ang lidian na rin guys. Ang baktinis. Kaya ko sang sipon dahi. Maadyo na ba niya itong mga kabaktinan? Maadyo ka na rin adlaw guys ng init. Diyan na guys. Sagatang baktin. Hindi. Wala init man dari dapit. Uy. Dera sila guys. Nagtago sila dari. Diya. Hi mga baktin. Hi. Dako udyo siya guys. Kari na. Mana jay starter guys. Kari mo pari booster. Kari. Matoy. Dako naman good na siya guys. Kari may dako udyo siya. Oo, okay na kadto guys na natay do ka bukbaktin. Napuhon ni ka-December at na lang panggamaan na to usa ka buok kulungan tong usa. Yan na, dik-dik. Tapad sila. Ha? Tapad sila. Tapad lagi sila dana na. Yes, di ana gadto dagamang baktin. Mo ni puli ni mariposa. Tulo ka buok nag ni puli. Oh, na guys, lipay ka dai, lipay. Ayun si Papa. Katong isa. So guys, napa may kuhaan sa kabuo karong December. So, ala, diyan una duha. Isa to pizza agab sa December. Ha? Pizza 15 sa December guys, among kuhaan tong usa. Amatong pandadjan datog isang baybay. Pandadjin na raman to daan og magab. Tama ate, tama. Ha? Isa pandadjan? Aw. So ini kakuha na guys. December 15, itong isa makuha. Isang tuwaan dari guys. So at least, na guys, agatang baktin, nakita na. Das ni aging buwan, atara na gibutangan sila. Karon na nakita na, baktin na. Mandali ara ka dyan, no? Basta magkugi lagi ta na, lagi tayo maando ba sa itong pagkugi. Ang ano naman na iliyan, nagtuwad-tuwad ka naman, mura ka na magsigbin. Buhi na, be. So, ito na guys, napamipabuto na sa kabuok, ni ka-December, puhon. Lipay ka dyan ni, kaya agamang isa ka baktin, agamang isa ka baboy, nahimo ng tulo. Hala, nahimo ng tulo, agamang baktin. Salamat ka Adjo, salamat ka Diyos kay Tasan. Kinadugangan agamang baktin, nahimo ng tulo. Ang ganda ka na ba nina? Wala mo lakas pa pag-Gabriel, kaya ipinans og tuwa, banga-banga na, matay pang tuwa,
At isahag tangkong. Nga lahi naman mga baboy guys, di naman sila murag kuog ka ng tuan ra natong mga tangkong, mga tahuping nga na, di na lahi ras unang panahon nga katong mga baboy bitaw nga mga native. Mga Bisaya nga baboy pwede ras za nimo itsahan og tangkong. Karon di na mo tubo na mura na gid na tawo kadak ag ilaga og di sundos tuwa. Kina naman jay booster, nanay pre-starter, nanay starter, da sunod grower, no? Yawa. Grower 1, grower 2, grabe jud guys. Sarang nakazo ka high-tech ron mo nang agatang mga Na ba kutog? lagi. Mo nang agatang buhian di na mo dako og di na ta isuwad sunod sa tuwa. Kinahanglan jud sunod sa tuwa mo nang kinahanglan ta og mo finance sa atang pangtuwa kay og di na ta sunod awa na mura rag ilaga kadag agatang baktin. So at least na guys no. So guys, mora na mong video rong adlaw. Salamat sa inyong pag-uban na guys sa mga kadadlaw nga videos. Nagkuha mi sa among baktin. Salamat sa inyong pag-uban na guys. God bless and see you tomorrow guys sa mga another vlog. Bye-bye na day, bye-bye. Bye guys. God bless nitong tanan. God bless natang tanan guys. See ya tomorrow. Bye. Bye pader. Seryoso. Bye guys! Napon mi kalingawan, nagamong baktin!